Akong kumpare nga walay binata. Pareho mi gikan sa Bumbo, volunteer ko siya, empleyado gyud na siya. Pareha pud mi nagbutyag sa kamaturan, pareha pud mi nag-uban diha sa Buena Vista hanon alang sa kamaturan. Ang dili lang pareho kay ako gikasuhan siya wala. Akong pagtahod sa atong Mayor Bobong Chan, sa atong umaabot Mayor Junjun Talan Roble, uban sa 8 ka nagpapili pagkasangguniang bayan, atong mga lideres dinhi sa Barangay 6 o Barangay 8, sa tanan nga katawhan nga nakaron dinhi, mga butante man ni Junjun o siyang grupo, labaw na gayud dito sa butante nga niya pagkaroon dinhi naminaw kay dili pa nila sigurado kung kinsa ang ilang butuhan. Mga kaigsuonan, kanatong tanan, maayong gabi. Tingali ba, tingala mo, kung ngano nga ni ay taga Barangay Talisay, lungsod sa Nasipit, nga niya karon dinhi mibarog nining entablado at tubangan kaninyo aron mo saysay sa kamaturan. Mga kaigsuonan, ang akong pag-anhi dinhi, ang akong pagsakripisyo sa akong oras, sa kaugmaon, sa akong mga anak, sa kakuyaw, sa akong kinabuhi, o ang pagkaugdaw sa akong panimalay, wala nako gikalisang o gikahadlok. Hinoon, gihimo na akong inspirasyon aron lamang ipadayon ang pagbutyag sa kamatuoran kung kinsa ini usa ka tawo na nagpakaron ingnon nangilad sa daghang panahon sa katawhan, labi na sa probinsya sa Agusan del Norte o wala pasipyata niini ang lungsod sa Buena Vista. Mga igsoon, sa giingunan ni Ronnie, ako ang nag-organize sa Bumbo Diehard Association of Caraga Region. O wala ako malimot nga dinhi nining lugara nakahimo kita og induction dinhi sa Bumbo Diehard. Niadtong panahon na nagsugod na ang pagpangilad diya kaninyo, apan apil pa ako niadto nga nailad, mga kaigsuonan. Tungod sa pag-idolo ninyo sa katao, giidolo na ako sa iyang pagkamaayong magsisipya dito pa sa Bumbo Radio. Mo'y hinungdan nga dinha ako nagsugod nga iyang nagamit hangtod na ngadto sa politika sa saan pagpadagan niya og Vice Mayor sa iyang igsuon o dinhi usab sa pagdagan niya Vice Gobernador. Kay ako man ang iyang gisugo pag-organize sa Bumbo Norbert Pagaspas for Governor Movement. Nagrally-rally dito sa Bumbo aron kunuhay ipatuo nga dunay grupo sa katawhan Agusanon nga nahigugma kaniya, misalig kaniya nga padaganon siya gobernador. Pero ang tinuod, mga kaigsuonan ko, labi na gyud adtong napas gawas nga matod pa nila kana sa Rubin Timugan, nakadungog ko ganiha diyang diha ko nagsuroy-suroy. Gibayran kuno ko, ako kuno ang niunay pagsunog sa akong panimalay aron lamang ipatuo sa kuno ka drama. Mga igsoon, sa dili pa ko mapadayon, sa di pa ko musangko dito sa unahan, ingnon ta kamo og si Norbert Pagaspas. Sulayin ninyong sunog ang inyong mga anak, ang inyong asawa, ang inyong panimalay. Kung mabayran ba ka na o kwarta, pinaagi lamang ni anang drama. Magsaysay taon niya ni Ana, ato ning anam-anamon paggutad, mga kaigsuonan, aron inyong makita ang kamatuoran. Sakit kayo palandungon. Ngadiang ako ni ani dinhi aron magsaysay sa katawan
sa probinsya sa Agusan del Norte, ilabi na gidinis lungsod sa Buenavista. Sinakripisyo ang kaugmaon, ang kaugalingon, wa pa gani siguro, basin ang akong kinabuhi. Kay sayod ako, nga kining tawhana, adunay mentalidad sa pagpasunog o pagpapatay mga kaigsuonan. Mga igsuon, human, niuban ako sa Buenavistahanon alang sa kamatuoran, aron pagbutyag sa kamatuoran, kung kinsa o unsa ang tinuod nga motibo niining tawhana dinhi sa atong probinsya sa Agusan del Norte, gifailan ako og kaso. 3 counts grave oral defamation. Apan kana wala makatandog sa kumbaruganan pagbutyag sa kamatuoran, padayon nga miuban sa kausa sa pagbutyag sa kamatuoran si Ruben Timugan, mga kaigsuonan. Mga igsuon ko, human sa kaso nga gi-file, padayon man kita nga nibutyag sa kamatuoran, apan subok lang kaayo, mga kaigsuonan, nga siguro tungod sa kasuko nining usa ka tawo nga nabisto ang iyang tinuod nga pagkatao nga akong ibutyag karon pagpadayon. Pitsa 9, alas 4 kapingkon kulang sa kadlawon, grabe na ko kay nanok, kay kapoy kaayo, kalit lang nisilaob ang akong panimalay. Nisilaob tungod kay gibubuan og gasolina. Ako manginaot nga niya karon dinhi katong upat ka tawo nga gisugo nga nakit-an sa akong silingan nga maoy misindi sa akong panimalay. Human gibubuan og gasolina ang mga pultahan, ang mga bintana, giyab-an ang mga atop o gasolina, gitsahan o mga panapton nga binasa og gasolina.